Duha ka mga python ug usa ka orange iguana ang na-rescue ug na-turn over sa City Environment and Natural Resources Office kon CENRO Lapu-Lapu. Nasipatan sa usa ka residente sa Barangay Pusok ang usa ka talagsaong matang sa reptile nga milabang sa usa sa mga sudlunong bahin sa barangay pasado alas 7 gahapon sa buntag. Kay nabalaka siya sa seguridad niini, gi-turn over niya kini sa CENRO. Ang na-rescue nga orange iguana adunay gitas-on nga 15 inches ug bitimbang og usa ka kilo. Nakitaan kini og mga samad sa tiil ug paa, timailhan nga gihigtan kini og gituhuang gihimong pet apan nakaiskapo. Samtang sa maong gihapong adlaw gi-turn over sa usa ka residente sa Barangay Kalawisan ang usa ka python nga may gitas-on nga 2 metros ug bitimbang og 10 kilograms. Sa laing bahin, gi-turn over usab sa mga tanod sa Barangay Punta Engaño ang na-rescue nilang python nga may gitas-on nga 1.5 meters may gibugaton nga 5 kilograms. Ang naasoyng exotic wild animals gikatakda usab nga i-turn over ngadto sa DNR aron kini masusi ug maatiman. Awhag sa CENRO Lapu-Lapu sa publiko nga higpit nga gidili ang pagtiner og mga exotic animals kung walay permit gikan sa DNR.